good morning. For today's video guys, kuanta guys nata diri sa nata diri sa Damsay kaya nata gipaabot. Nya pati mang inita na ako diri sa punuan sa kahoy guys. Init guys tanan diri guys. Nya mo ni giputos lang nato ang naong guys kay aron di ta mamurag unggoy. Giputos na to ang atong naong kay bati kay naong sinainits. Ako ipakita ninyo ang view diri guys ha. Ay. Mo na diri. Naidaghang gi-deliver nga kuan guys ay. Naidaghang gi-deliver nga banda-banda. Oh, kita kay tulay. Kita kay tulay guys. Kita mas tulay guys. Itong tanaw na tulay. Ay guys, indot yung view guys oh. Awa guys ha, ako mapakiton sa view dire guys. Nara kana day dihang dapita guys. Kana nadaghang mga building. Pusok na diha guys. Pusok na siya. Nya na ang second bridge ay klaro kay sa tanan guys. O doon kay diri guys na amo na siya ang second bridge. Oh. Nya ako na day ko diri sa punuan sa kahoy nagpalandong. Kay init kaayo. Nara ay tanawa ha. Oh, di ba oh na ay kahoy ay. Nya na may kuan diri gi payag-payag ba. Ibanos ko diri na ako diri nagkuan nagpasilong kay init. Bahalag na ako tunga sa init basta kay ang hangin na say hangin. Kay pati mang bahalag init basta nay hangin kay init unya way hangin has kang alimuota. Og gabi diri guys ba nindot kayo diri og gabi kay klaro kay mga suga diha sa pusok. Oh nindot kayo tanawon diri gabi guys. Labi nagmanagko ning ipang tanom ni cherry blossom na ay nangabuhi na ba ya ang cherry blossom pati nininduta og managko o nawa tawag guys mo na cherry blossom nangabuhi na kaayo kanang linyaha oh dagko na kaayo daghan na kay dahon pero ang uban kay nangaupaw pa tungod sa kainit guys. Pero ug manubo na ng tanan mulabong na pati na ninduta diri nindot na kay istambayan diri labi na gabi nindot kayo guys og salamat kayo sa inyong pagtan-aw guys kita-kita ta sa sunod video guys bye I love you more.